Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Niya ang mga isina nga atong gibiyaan. Nagtagsa na kitag night vision, Tikoy. Ako na lang nagagamit, Greg. Greg? Kadagka nila, Tikoy. Nagasimbol sila. May mga armas ang tanan. Tulo ka batalyon ang ilang formation. Oo, Tikoy. Maka-wipe out na kinigpwersa sa gobyerno tibuok Visayas. Maudeng way kulpa og hadlok is Leon. Kay doon na siya kaugalingong batalyon. Kinahalang documented tanan, Tikoy. Hangpera, sukat sa pagsugod nato ning laing hugna sa atong kinabuhi, Greg. Gidokumentado na akong tanang mga nakuhang hulagway. Bisan unsa kang gitkit, klaro kayo aning atong kamera. Matay, bisan usaon ko nauna. Doon na niyo ay dinhi sa atong nasod. Tanawa sila, Dad. Mura sila gipanglansang silang gibarugan samtang nagtanaw sa battalion formation sa kaugalingon natong armed forces. Ha. Microphone General Leonardo Romano, sir. Thank you. Welcome, sir. Ladies and gentlemen, good evening. This is your Commanding-in-Chief speaking. Kinsa katong wa mutuo sa akong mga mensahe matag karon ug unya. Nga duna na kita'y kaugalingong mga batalyon. Karon, suroy kamo libot sa kaugalingon natong armadong puwersa sa kaugalingon natong pangagamanan. Suroy kamo libot sa kaugalingon natong batalyon. Na-record? Record, Greg. Kapa sila ninyo, inyo silang mahiga. Milibot o misuroy ang daghang mga bisita, Leon, Greg. May nailan ka ba, Tikoy? Maglisod pagkus pagilan, Greg. Diyan na, kung makunik na nato sa laptop, kung unsay mga dagway ng mga tawa na. They are real. Thank you, General. You're welcome, Commander-in-Chief. Tuwa ng tanan. Ikaw na lagi paabot. Tana, Jonas. Tikos! Wayo! Kadeo tra kayo ta dinhi og dili ta magdugay. Una nagpasalamat ako sa nagkahiusan natong hunahuna og kusog. Ingon man sa mga pinansyal nga panalangin sa atong giludhan o giampuan tungod kay labaw sa tanan. Siya man ang tinubdan aning tanan. Aron makab-o nato ang mga damgo og tinguha. Hapit na nato kini mahikap, hapit na nato kini makauhat, hapit na nato kini maangkon, hapit na gyud ang atong kadaugan, batok nila nga misalikway ug way pagtuo sa atong mga tinguha. Tibok kalibutan na ang paggimok sa kalihukan sa sama nato nga may linahi nga pagtuo nga kita gayod ang muhari aning kalibutan. Kadaghanan kanila, wa gyapoy pagtuo nga ani anak kita. Wa makakita ka nato nga naa na sa palibot. Naglihok na mismo sa ilang atubangan. Wa sila'y pagtuo nga karon maunang kaumanan o katumanan sa ilang kalautan. Apan ka nato kahimayaan. Ni ana ang pruiba.
Mamatyan kita og 20, may mupuli nga 50. Mamatyan kita ginatos gatos apan may mupuli nga libo-kalibuan. Kaniadto, mitubo ang atong giluyong. Kaniadto misanga og mibunga. Karon mihinog na ang mga bunga sa malampusong drugas nga mo'y hinungdan sa lain-laing krimen. Malampusong sabotahe sa politika nga mao ang pagbahin-bahin. Malampuson ang sabotahe sa ekonomiya kay nagmahal na ang tanan. Ang kaguliyang og kasamok ug ang malampuson atong pag-anib ngadto sa makusog ug malig-on kayong puwersa sa ISIS. Usbon ako, klaruhon ako. Taod-taod na kitang nakig-anib sa ISIS. Ug kanang dakong puwersa sa gawas nga inyong nakita, ipuno na to ka na sa ginaghanon sa ISIS nga naglihok sa tibuok kalibutan. Nagpaklaro na ang kalibutan kung asa siyang kamuta igatugyan. Gihimo ang kalibutan aron makumkom sa nagkahiusa ug nagkahugpong aron mapapas ang ilang pagtuo. Bahin niadtong tao nga labing ordinaryo sa tanang ordinaryong tao nga gibitay ug gilansang sa krus ug giila nilang Dios. Ang Dios nga matuod mao kining ato karong giandaman alang sa iyang pag-abot nga mao'y magmando sa kalibutan kay ang kalibutan iyaha ug dili alang niadtong nagbitay ug gilansang sa krus tungod kay ang kalibutan mao kita. Wa mo angkon og muila kaniya. Kay ang giila natong Dios mao kining Dios nga mipanalangin aron musamot kalig-on ang kaguliyang sa kalibutan ug kitang tanan giatagan og timailhan. Ipataas wa natong mga kamot. Iabot ang atong kumagko og tudlo suwa natong kamot. Iatubang sa atong mga mata ang nag-abot nga tudlo og kumagko suwa natong kamot. Tutukan nato og maayo ang nag-abot nga tudlo og kumagko suwa natong kamot. Karon unsay atong nakita, may iya-iya kitang timailan ug kini maoy usa sa mga timailhan nga kita iyang mga anak. Sais! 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 6! 6! 6! Sugato. Murag itong lipak. Krik. Oh. May kalit og dagom. Pagkaking dagom, Krik. Krik, sa'yo mo natin. Silyon mo inamong, Tikoy. Nanindog na akong balhibo sa akong napati pinaagi aning bionic spy ear device. Gamit yung kay kining audio surveillance. Klaro magyapon ni mo napati. Tinaw gyapon ni mo napati ang tingong leon. O sa'yo mo napati, Krik. Kadiadto miingon kong imposible ang akong una-una. Pero karon, tinuod gid ay ako pangagpas sa kini mga tawanan nagtinagpangay aron magkagubot ug magkaguliyang ang nasod. Silang tanan nga naa karon diha. Mga hugaw, dautan nga mga politiko nga konsabo sa drugas o korupsyon. Mga dagong opisyal sa kamanan. Uban sa mga langyaw, silang tanan kaabi ni Leon ug si Leon mismo mao'y ilang pangu. Tuwa ko. Alan ako, Tikoy, nagkatinaw ng tanan. Kutob sa bisan kinsang tao nga nagkaiusa sa daotang buhat o hitabo. Usa ray pulong o pinuha. Silang tanan, mga sakop sa Antikristo. Pasaylo ako pero hangtod karon. Kuwangan gyapon gusto to. Nabati na ko si Leon pinaagi aning audio surveillance. Tinaw na ko nabati nga gilitok niya ang size. Ang tulog ka size pinagi sa wang kamot. Iabot ang tumoy sa kumagko ug tumoy sa tudlo sa wang kamot. Sama sa ato nakita sa ilang
sa ilang simbahan. Usa sa mga timailhan sa Antikristo. But mo ipasabot nga, lakip ka nang naakaroon sa Senado o Kongreso, ining nasod na to karon nga puros kasamo o kagubot ang gihimo nila trabaho. Mga sakop sa Antikristo. Imbis mutabang sila sa mga gibuhaton aron masanta ang kahugaw sa mga binuhatan sila palibot. Way gihimo gawas lang sa pagpamantay niya ng tao sa Malacañang nga ang tumong og tuyo kinasing-kasing kausaban og kalinaw. Gipanalip na nila ang hitabo og binuhatan sa mga dautan. Unsa may imong itawag anang matawana? Ah, mga businas na kong sakinan. Tikoy, Mga dakong sakinan, mga dikarga ka na agad o nagsunod. Maglinya na mga truck o parking sa dakong truck and field area. Maglinya na ang mga trucks o parking sa dakong truck and field area. Maglinya na ang mga trucks o parking sa dakong truck and field area. tikoy, Unsa kay? tikoy. Mubo ra kayo ang oras sa pagkinahanglang magdali kita luha. Say mo ipasabot. Musuta o gubato na silang tanan. Dili tikoy. Kung taka ang atong instinct, paandama silang cyanide. Ah, ha? Cyanide? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!